Ako di boss din. Bye! Tingin kita! Shout out kay boss Tingin. Wala kami dito yan, no? Di Sweeney. Tila ba lang? Labot kami din kami sa ano? Oo, subong kay boss, ano? Ako tong silides mo, anak mo mangod yan ang babae. Mama! Shout out kila kay Wendy, ano, sa magulang ni Sweeney sa Lebanon. Ano yung TikTok niya? May TikTok ko, Y News. Y News, follow nyo sa TikTok niya, Y News. Ayan. Punta na namin ko. Ito guys, ayan. Shout out sa mga grupo namin. Shoutout na lang sa mga Rizal Boys Rizal Boys, mga Boys Live. Thank you kay sana sa grupo tang ano nga nagatag sa ano ari-ari guys. Tagyan na sa to no. Bali atag ka sana sa mga nagakayot kilandan na guys. Ano ameg? Thank you kid. Sige. Bali ano matataw si mo. Basta ka sabay tampang. Ay. Thank you. Salamat. Ako may lagay ano ay may bukaw na store. Amo na din ano ang lugar nga. Dire ding lugar nga gindak ala mo sa ula. Maharot live Sa tanda sa marot. Pwede na huya o ganito tani. Kax, busa kami nakat Kax. Ayaw sa ano. Kala 5 sa kaga. Bulik ko kami gamay. Oo eh. Ako lang guys ang idugang tani sa ano sa tagtabas sa ano sa ahoy. Migo to mag-osrak yan na raw. Bigtan na migo to sa mong daw la. Ring yun na. Bigtan na migo to. Si Snake. Ilapit ko din na baby oh. Amo si Snake amo rin sa buka. Mga friends ko sa una nga wala ka. Bakbak po! Kaya ulit ka. Bakbak! Shout out guys, Graysal Store na diri sa Metropolis. Kaya sa una, diri ka din nga mga pasara no, sa mga grupo namon. Bali dabo kami di ka ano, tapos sa eskwela sa Bututala, diri kami din nga sesyon. Bala na mga mo sila tayo. Shout out guys sa mga maestro sa Bututala. Nga og isa. Friday nang kami. Wala kami ka sa lulod, diri kami di ka plastaro, diri kami ka ilo. At then magpagrabe. Subong ano na, ay wagagwag kang ano, mga ginimo na mo sa una. Shout out yung mga kabalom. Pasok na mo, Mr. Takas. Di ba sa dili kami ka, ano, kasi session kami rin. Maglagay mga kabalsi Ay ma'am siya na. Oo, Mr. na mo sa Bututala. Si Loy. Nasa iloy pa kayo, Hello. Sino na? Gua mo dyan. Boy, ka dito eh? Wala! Ariya, may isa nag-brow kayo. Kapsan sa? Domingo? Nagkagawak, Maxwell Domingo. Kasi na, banat na. Yes, banat. Shout out ligay ka tuwin. Sa salakyan, ang garamen. Ay, guys, no? Mo bray. Din tani. Amoy kayo, no? Ano naman, no? Sige, man, kay pangaring sila na karamen. Ano na? Maupo si mo sa barko, men. God! Ano, God? Bigo mo Japon mo ka, Ang rin logo ko marot to. Shout out sa nanya mga pamilya marot tani ang bagyo ni ma-survive na sa gamay-gamay nga bulog. Thank you sa kay Migo Tabukaw, no? Lasa matingop-tingop taliwat Kaluyan. welcome. Oo. Kahit na may pamilya bisang gamay lang nga inuras. Salamat kay Pro Bukaw sa tanang marot. Good vibes lang. Sari talaga yan kay Migo to Joseph, no? Hatag yung mga bayo. Bata o gato bata mo. Sari talaga. Kapite lang to sa ano, pagkakwa sa balay. Sa ano? Si Joseph, Si Joseph. tsaka lang ka. Shoutout sa amigo ko ne. Shoutout sa pamilya ni Bro Joseph. Salamat sa sa mga amigo tani nga gabulig sa aton nga YouTube. Men, tingnan. Wala kang tuloy. Damo na tanano na tipon nga mga gamit. Bale ari amon iloy Amon iloy nga gabulig sa amon termis ano. Na ari guys
Ano? Nay? O, ganas ka lang. Ari ko yung sketcherman, galis ang tabok suba, kaga si Papa Bongbong. Member man sa barangay nato, no? Salamat galis sa ilang pagbulig, kaga salamat sa ano. Sa kay Tuto sa paghihatag sang ano, sang bulig nga pang paggasolina ta. Pag sa tanan nga pamilya ta nga nagi ano, bulig para sa aton nga YouTube. Hindi lang para sa YouTube ta, kundi para sa mga tao nga pangay isang bulig, no? Shoutout sa barangay mo pa. Kasi natin Kap Jewel Abonilio. shoutout na kay Kap Joel Abonilio Barangay official. Shoutout na sa inyo guys. Si Papa Bongbong isa man sa ano ka tanong member sana sa barangay namon dire. Sila man akong gisa gabulig sa mga nagkakayanang kinahanglan dire sa ano sa amon nga barangay. Mo ni guys do mga 15 ni ko ka ano ka karton ng matag na tubuas. Para sa ano, alas 5 sa umaga malakat kami pa no paoy. Mga muyo tanan sa malakat tamay ka no sa dalanan. Ari kami malakat guys oh. Ay Cristel to white. Good. Ari kami guys ano guys tanong sa Caltex Saro. Shoutout ko sa mga tropa. Para may rilog. 2, 4, 6, 8, 9. Shoutout ko na kami, ha. Maraming pa na. Hey! Makakadto kami sa ahoy, mga taga-may donation sa, ano, sa mga na-bagyuhan. Wala pa kabalo kung ano ma-resulta. Totoo karon pero ano, kurante mapalabo to sila nga. Ito niya, tag sila to. Hindi na kayo gabi, oh. Hindi na kayo. Shoutout na sa tanan na. Tingnan pa. Dok. Dok.